Grabe kaya mo kuno mo sa inyo. Habibi! Habibi! Ano? Yan raw, atong vitamins. Ninguin po kan hala. Wag sunod atong patrawan kang politiko ready to eat na balik. Di na mao. Di na mao. Di man ako tagsilaw. Wala pitas. Ano si Piatre? Di gumata. Kita jormi. Ikaw mo din wakay tingog-tingog kay wag po kamundang kanina rami. Hapon na. Na, bagak ignaw. Bagak kamundang. Yo, what's up mga agam? Wow! For today's video, dahil ang ambitar sa mga pista. Bakal ko na pretindagana. Sa di pa kanan. Ato sa kanan. Gumakaw sa tama, little bit, sa little bit. Makilaw sa tagginagmay. Before na mo ato sa pista. Kaya na nang imbita, pero wala yung imbita ka di ay. Panyato, Rame. Ransak ko. Bapo na rin ko dalagay noon din na i-repeat. Ingon siya nga. Dataan sa ka? Habibi! Come to Dubai! Ayaw na mo sala! Mga kaya sa ka Dubai? Ayaw ba ka? Grabe kaya mo kuno mo sa inyo! Habibi! Habibi! Ano? Lagot ah! Habibi! Habibi! Mga gaon, magtimplas ni Kada sa atong kinilaw. Ilolo na lamas yung kumardin. Ang lamas, Tiara! Hog, sunod yung kumardin. Ilolo ng suka. Ang suka, di para, Tiara! Lolo ko na. Grabe, wag na tilora. Muwang natawag tilora. Hog, sunod yung kumardin. Ilolo ng panatimpla. Kompleto Ricardo! Last but not least, ilolo ng vitamins parham. Diara, ang atong vitamins. Huwag sunod na sa kayon kadali. Ninguin po kan hala. Huwag sunod atong patrawan kang politiko ready to eat na balik. Di na mao, pre. Di na mao. Di man ako tagsilaw. Ayaw si Piatre. Ayaw na si Piatre. Di gumata. Kita jormigo. Ayaw na. Ikaw ay natin, Lord. Dili. Ikaw ay natin. Ano yung pasabi? Ako tagsilaw. Di ako tagsilaw. Balik ko. Ikaw ay natin, Lord. Ayaw na pinalit ang Ayaw. Pwede mo na mabalik. Pwede mo na balik ko na to. Sige. Wag, sunod! Atong padalawan kang politiko kung okay na ba na? Ayaw na! Balik, magkaduwa na naman. Talaga. Mga gang, okay na! Wow! Sana all! Mga gang, plaster na! La! Kanay kinilaw! Mga gang, iting na! Sa eskina nagsugod ang kalami, iska presko diretso na salami, tinuwas suba o kinilaw. dali tayo bisita. Sa kasako Nani tayo mga bisita dahil. Malipayon na tayo. Payo rin siya. Dahil, may kabuwag na kalipa yan. Sausawan nga suka, halang kaayo, puwerting
among sa akong amigo. Pirahi agaw, bisagon sa kahalang di gyud mahunong labi nagkuyupin ng mga choy kung kauban. Pero atigra, food trip ta mga agaw, dinuwa ug suba, kinilaw nga Ako na, ako na. Daghang sili, walay atrasay, basta labi padayong ihapon ang kalipay, situk kita ilami ang kaya, bisagon sa nga bakaw tirada, sa among panagtapok ngisi ug katawa, Oh, mahal po na yun. trip nga way kapareha. Lo, gato na Kaga. Ginawa nga sabaw, umot ug init, sili ug luya, makapainit sa dughan. Dibat. Piling Ang kaya sa magkabigo? mga isda, crispy ang panit, ginilaw nga aslong halang, perfect Dugal sa dililan dyan. Buwan na bumulin siya. o saging, di gud mahutdan, bisan busog na Ang agaw, gihapon, lidig na. kaon, Wow! bakada na Ay! Akon! Dayan mo din akon! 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 Lagi na mo, tira. Uy, magdal. Kaon din. Akon! Basta pito sa panas, watay! Di tayo magproblema sa kaon! Pangan mo Sa pista sa panas! Naka-panda taran rin, kapaklang sila tayo ni Kwan, ni Fredo. Ada taran rin ha. Hi! Welcome to my vlog. Ni Fredo. Salamat kayo kaon. More power na rulay para sunod. Kita ko Mana ni? Joy! Wala na yung ko ha! Awani ko. Wala. Gibate! Ano ka ba? Kaon mo, libid mo dito. Trabaho. Trabaho pa rin, dugo na undang. Sunod, ano pumalik niya? Istam po rin. Usunod na bumibita ba? Sunod pista, ano pa nga rin? Mag-aagnaw niya, dako yung kao rin. Nga gawin, paldo. Paldo, busog kayo. Ang ling nasa police station. Tanaw rin view. May plano mo layat, pwede mo layat. Ikaw mo rin, wakay tingog-tingog, kay wakay po kamundang, ganina rin. Hapon na. Na, bagakig na ako. Bakit ka mong dang? Dali, kay nila kapin natin.